Mo ni makita na to karon sa plaza sa simbahan. Og limpyo na, og landag na ang palibot tungod sa bagyong Udit. Gilimpyuhan o ang mga sanga-sanga sa mga kahoy nang tagak o nang hipos tungod sa bagyong Udit. Ug mao kini ang simbahan na to nawaswasan sa mga ulan sa bagyong Udit, ug ang mga kasilinganang bahin landag na, makita na ang kadagatan kung mo adto ka sa unahan nining tong plaza dire. Na mao ni ang inangangan dire padung sa Napo. Kita na ang dagat ug ang mga kahoy hilang na o ang mga kalubihan ng tumba. Mao ni ang resulta sa bagyong Udit. Padulong ni sa Napo. Mao ni ang hitsura karon. Murag medyo nausab kanhi sa atong vlog, murag landong ni karon dili na. Di kay murag landong yun ni karon dili na, init na tungod sa mga kahoy nga nangawala ng sanga tungod kay nangabali tungod sa bagyong Udit. Okay, makita na to ang kabalayan sa una. Di man ni makita na to ang kabalayan sa Napo, karon makita na. Balik ta diri. Padulong simbahan ang kahoy sa kilid sa maong ilangangan ng mga kahoy ng tumbag yun sila. Init na diri. Sa una landong niya ning oras alas 5 ang takna sa kapunon. Karon init pa. Okay, ito pa saka ta sa Plaza Rizal. Yan yung maong simbahan sa Luon. Tapad ani Plaza Rizal atong susihon ug unsa na ikumpara nato kanhi sa pag-vlog na to nini. Okay, mao ni dire pa duol ta. Mao ni limpyo na. Katong Udit gadag ulan o gadag hangin, mao na muwaswasan gyud ang magian. Karon limpyo na. Okay, mga kakahoyan gimura gipuungan ana simbahan. Simbahan na direta sa plaza. Tumbang Christmas tree nga taas din sa pag-anhin na to sa miaging vlog. Tindog pa na o katong balay dia sa unahan wala na, katong karaan kung diri ta magkatubang kita to nato wala na. Ito sa atong tanawon diha ang karaang balay, itong Dix Studio sa una wala na. Wala na diha. Huwag nainit na ang palibot. Dili na ngit-ngit, dili na landong. Mao ni ang mga kahoy nakuan nangawala ang sanga gipuungan sa bagyong Udit. Okay, landag na padung kita ng dagat sa unahan. Mao ni ang simbahan karon sa paghuman na sa bagyo. Mao ni ang daan nga gihimo sa human sa linog ug kini ang atubang. Kita na to ang plastada dire mao ni ang kita na to ang mga kabalayan ug hayag na. Okay, mao ni dire dapita balik ta. Mao ni ang itsura karon human sa bagyong Udit. Mga guwaps nga mga subscribers, please subscribe. Thank you.